RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Gerald. Ala, saan nag-urasa? Patay. Mabalik na tiron si mama gikan nga namaligya po to. Wa pa ko makalungag. Magdali ko. Ngano init pa makayo ning kanon? O sabay kang orasa naglungag? Bago pa nang nalungag, ma. Di ba giingnan man ti ka nga sayog mata? Kay gusto na ako nga magsukad ka dayon aron dili na init ang kanon ni kaon ako. Sorry, ma. Mao na, dugay mamatog. Ngunang dugay makamata. Nagbuhat pa manggugos akong assignment, ma. Sos! Ipagmuuntang ka ni mong pag-eskwela. Tabangan na lang ko ni mo sa mga baligya. Mapuslan pa ka. Ma. Wakay bangon ron ha, para makat-on ka. Ma. Hala, sige. Tawag daghan ni Apo. Salamat, lo. Ako isa pa yan. Ay, kumala ka. Ako na ang sultiyan sa mama ni mo. Ayaw lang, lo. Mapunalan ako ni mama. Kung may baw siya nga, isumbong ko ni mo. Ay, kaluhay yung bata ka. Sige lang. Nial mo yung kupirme. Kung mausap pa ka nini, aniya na yung ko, ha? O, lo. Mulakaw ko. Bantayin mong manghod ha. Klase mo kuron, ma. O yan sa may gusto ni mo. Biyari mong manghod din he. Ma. Gamitan ko ng utok ni mo, Gerald. Basta ha? O, ma. Natuhog na giptaon si Inday. Ayo! Gerald! Lang! Isa mo ron. Ayo! Ano, kuya? Dong, asa mas mamal mo? Nilakaw. Ano man tati, kuya? Ato sa eskina ko. Kaya murag imot tong lulong na kuipan. Ha? Pero, di mo ko makabiya kay nagbantay magkus kumanghod. Dala lang manghuli mo. Pagdali. Oo, kuya. Lu! Noon sa mangkalo. Pat. Tabangitan min ninyo, maluwi mo. Sabi na, ano, tawag mo lang siya dong. Tuwa-tuwa, tawag naman Lu, dong, ha? Tuwa-tuwa. ayaw ko biyahin, lu, ha? Ayaw yung piyong, lu. Lulay! Nabulan siya! Napin dong! Lu! Ayaw ko lang siya! Lu! Nganong nagipos man ka sa imong mga butang, ma? Ato na ko may star sa bahay ni lolo ni mo. Ako'y magatiman niya. Nga kami si Inday. Si Tiyo rin ni mo may mauban ninyo din hi. Ang igsoon sa mong papa. Dili magpapadlong din hi, ha? Oo, ma. Gerald, do. Natyo. Oh,
Animaho lagi ka, Jo. Nakainom ka. Kamay na dong. Ay, ano mo mang gikap nga kang tubangan, Jo? Ay, nalang pagsupa. Tumana nga kung gusto nga pabuhati mo. Kung di ka gusto isumbong di kang mamari mo. Jo, Palami ko dong. Dalis din. Jo. Ayaw, Jo. Jo. Lami na kayong tubo. Si Tio. Sakto kinakainom. Tinim kamat na dayon. Maglayas ming duhan ninday. Ako siyang isumbong ni Mama. Nabuang na ka, Gerald. Nga nila kagkadaong dako para magtumutumog storya sa imong uyuan? Gidapag hindi mo imong manghod? Tinood man akong gisulti, Ma. Huwag tinako gusto nga mubalik dito. Ako mauna, hala sige. Layas! Ngayon napakita pa na ako, ha? Huwag ko na pagbati na ko, Ma. Mulayas ko. Tato na ko sinday. Dong. Kaluoy ninyo, uy. Delikado kaayo mo din, Dong. Huwag man may katugan. Nga ba, Ma'am? Dali. Oban mo na ako. Sugod karon, anhin na mo puyo, ha? Tinuod ka, Ma'am? Oo. Hawa manggod ko'y anak. Og dili na ko kaya magtanaw nga na yung mga bata nga sama ninyo sa imong manghod nga sa karsada ra matog. O unsa man kang graduha kay patiwaso ni kag eskwela. Salamat kayo, Ma'am. Salamat kayo. Congrats, anak! Salamat, Ma. Salamat kayo sa pagsagop na mo ni Inday, Ma. Way sa payandong. Nalipay ko nga nakaabot pa ko sa ibong graduation. Huwag yung ko'y pagmahay nga gitabangan ti ka. Salamat yung kayo, Maida. Nak! Uy! Nagkaon naman di ay ka. Na ako ipaila-ila ni mo. Musod siya isip katabang nato. Dali, sod. Kinsa man, Ma. Maayong odto. Gerald? Ma? Siya imong inahandong? Oo. Ay, sigdawata, Ma. Di ko gusto makakita niya. Pasensya na, Gerald. Pero gidawat na nako siya. Ug magsugod na siya karon. Bahala ka. Sa ilan siya padulan ako. Gerald. Dong, maayo kay na uli ka na. Di ba giinan tanam ka? Kaya pagdulan ako.
Dong, pasaylo ako. Dugay kong nangita nimo. Asus, ay lang ta na istorya ha. Ibaw ko nga wa ka mangita na ko. Talipay pa mga siguro ka nga nilayas ko, di ba? Anak, Anak? Ano sa lang ka tawag na kong anak, ma? Kay sukad masukad, wag ko makadungog ni mo, anak. Sukad masukad, wag ko makafeel nga anak ko ni mo. nahibaw ko. Pasaylo ako. Tikaw nga akong gibasol nga nung nagubang akong kaugmaon. Kay sukat ka na mabdos ko. Uwa na ko makatiwas og eskwela. Ibiyaan pagid ko sa imong papa. Pasaylo ako. Ma! Nak, Ma! Nawa ka magsulting nga na di kisakit kasing-kasing. tungod kay dili ko gustong pasayloon ko nimo. Tungod lang, anak. Nung nakasabot ko nga dili ko nimo mapasaylo. Hatagi lang kong higayon nga makapasalamat nimo. Salamat sa imong pag-atiman sa imong manghod. Pagsultihan na, ma. Pinalam pa kang mamawi niya. O kinangag kang magpakaligon. Dong, Tawar sa tama, masayop. Andam kong kalimtan ang hitabo sa una. Kaya ang akong gilook forward karon kung usaon ni mo pagpamawi na mo. salamat, Dong. Salamat kaayo. You had me, but I never had you. I wanted you. Bisa grabe nga akong kahubos ni mama, ilahan pagyapon ako siya. O gusto sa ko nga maka-feel kung unsay bation nga panggaon sa tinuod akong inahan. Karon, duha na nga akong inahan. Ang akong tinuod nga mama ug si Mama Aida. Dili nila ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni ng akong tampo. More power, RMN.